verse 19. Ug sutihan ko usab kamo nga kun ang duha kaninyo mag-uyon dinhi sa yuta mahitungod sa bisan unsa nga ilang pangayoon alang kanila buhaton kini sa akong amahan nga ana sa langit kay dili may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan anaa ako sa ilang taliwala. Hallelujah, thank you Jesus. So magkauyon, so meaning ang duha magkauyon lang motawag sa iyang pangalan anaa sa atong tunga ang atong Ginoong Dios. Basta panalanginan ang pulong sa Dios. So dili na maginhanglan nga magsimba kita nga daghan ang mga tao. Oo, mas malipay ang Dios nga daghan ang mga tao apan siya pahinumdom ka nato nga bisan duha o tulo magkatigom nga magkauyon diya sa iyang pangalan naa siya sa atong taliwala. Busa nga all glory to God. Thank you Jesus. So hallelujah. Padayon na to